Dirita kang giging manggubat. Facebook. Mayong hapon, Pastor, mangutana ko, ang tao mamatay tungod sa sakit o walay sakit kabubuton ba ni sa Dios? Okay, daghang salamat niya ni Igsoon. Ingani ang ato nga nasabtan sa balaan nga kasulatan. Ang kamatayon, Igsoon, misulod nini nga kalibutan, human ang tao nahulog sa sala. Mamatarong man ka, madautan man ka, o unsa nga natad sa kamatayon, muabot gud sa tao ang kamatayon tungod sa sala. Niya, Roma Kapitulo 5, versikulo 12. Nagingon, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao, sanglit ang tanang mga tao nakasala man. Okay? Sanglit ang tanang tao nakasala man. Now, sa kamatayon, adunay kamatayon igsuon nga gitugot sa Ginoo. Naay balatian nga itugot sa Ginoo nga dili resulta sa sala. For example, ang yawa og si Satanas nagkaistorya dinhi sa Job. Unya gi-challenge sa yawa si Jesus ang Dios. Gi-challenge sa yawa ang Dios. Unya mato pa niya dinhi sa Job Kapitulo 2 nga atong mabasa sa 5 ngadto sa city. Sa diyang istorya nila, unya naisgutan sa Dios si Job, niingon dayon ang yawa. 5. Apan bakyawa karon ang imong kamot, ug tanduga ang iyang bukog, ug ang iyang unod, ug siya mopasipala kanimo sa atubangan sa imong naong. Ug siya miingon kang Satanas, aniya karon, anaa siya sa imong kamot, ipagawas lamang ang iyang kinabuhi. Busa milakaw si Satanas gikan sa tubangan ni Yoba o gihampak si Job. Imagine nimo, kung imong tan-awon kini nga context, wala na himo nga sala si Job. Although di magid perfect ang tao. Wala na himong sala si Job. Ang nahitabo lang si Satanas ug ang yawa nagconversation og niingon ang Dios, nakita ba nimo ang akong alagad nga mao si Job? Og niingon ang yawa, anang alagad na sa imo kay gipanalanginan man nimo. So, gihatag sa Dios nga, okay, pwede nimo kuhaon ang mga panalangin ha kaniya, ayaw lang tanduga ang iyang kinabuhi. So, nagbalatian si Job. Una nahitabo, imo nakita dito na namatay iyang mga anak, nangamatay ang iyang mga sulugoon, nangawala iyang kabtangan, ug nagbalatian usab siya. So, adunay balatian igsuon nga makita nato nga bisag dili bunga sa sala, adunay panahon nga ang Dios mutugot sa maong balatian. Okay? Nasa'y balatian nga tungod sa sala. For example, Exodus Kapitulo 15, versikulo 26. Adunay gisgutan ni sa balaang kasulatan. 15, 26 atong basahon. Nag-ingon diri. Og mingon siya, kung magpatalinghog ka sa masing kamuton gayod, sa tingog ni Jehova, nga imong Dios, og magabuhat ka ni adtong matarong sa iyang mga mata, og magapatalinghog sa iyang mga sugo, og magabantay sa tanan niya nga mga tulumanon, walay bisan unsang sakita, nga igapadala ko sa mga Ehiptahanon, nga igapadala ko kanimo. So meaning to sa igsoon na kung magmatinumanon ta, walay balatian musulod sa ato. Okay? Kung di ka magmatinimanon, resulta sa inom, resulta sa sigarilyo, resulta sa droga, resulta sa kining gitawag pataka og kaon, naagi mga balatian mabot. Pero ingani sa bigsoon, naasay mga balatian nga moabot sa lain-lain nga katarungan. For example, faulty diet. Okay? Kulang ang pagkaon, kanang go, grow, and go. Meaning to say, grow food, kulang kag protein. Okay? Kung yung kag low food, kulang kag mga vitamins o minerals. Go food, kulang ka og mga gitawag carbohydrates. Posible, sa faulty diet, magkasakit ka. Magani ang uban ng mga extremist, mga vegetarian kunuhay nga, gihimo na nilang vegetarian nga makaluwas sa ilaha, maoingon sila nga, di gyud kumukaon og karne, bahalag asin na lang. Basta, di gyud kumukaon og karne. So, sa nahitabo igsoon, faulty diet. Oh? Now, sunod, magkabalatian ka na. Pwede sad, magkabalatian ka sa gitawag na to o
inactivity. Wala kay exercise. Magbalatian ka na. Pwede sad magbalatian ka sa violation of laws of health. Wa lagi ka, vegetarian lagi ka, pero sige kag bilar. Okay? So, kinsa mang lawas maglahutay na sige kag bilar. Nabitay mga balatian nga, gitawag mga, nasa mga call center, sige bilar, nagbalatian man. So na, pwede nagsignal naman na itong kauban din nga time na. So, mahatag lang ta, naibalatian nga, heredity, congenital defect, gitawag na to of, gitawag ecological problem, pwede sab gitawag na to og iyasyawa. Nakabsan na magita sa atong panahon mga pinangga, lami pagid kayo nga isay-isay kini nga mga butanga. Niya dinhi igsoon si Rolly